ganang samtang naghuwata mo init ag mantika, mao ni yung buhaton para i-scramble para kuan. Guys, ingnaon pag scramble guys kay para mas mukuan siya ba tanang mo ma-make sila guys ba niya man itong buhaton sa kuan. Maunay scramble with gatas diri sa lungsod sa Matalom. Atong butangan og twist nga kuan, imbes scramble with egg nya scramble with milk. Okay, init naman guys. Tama kan kana huwag diri ha. Tanong guys para ako. Ay na guys ki. Ini ko nang guys para. Ano natin pagdaan. Okay guys, mana nih? Okay, welcome to my bagong recipe. Itlog with egg deri sa lungsod sa Matalom. Happy Sunday and good luck to all Matalom na. Mana nih guys, so pagkunsa na to guys. Ini guys, ang resulta sa atong giluto. Egg with gatas. Okay.